Apa jadi kung mobile ka duger gi pangandoy ba? Among silingan nga duger na kung gi kursus nudahan. Siya hagre. Usak akong buhaton no nga. Mapasugot ako siya ba? Akong atik-atikan. Ya, ako dito pakiligon ba? Usa. Ako sinisiyang panghambugan. Hinoon kini ang akong pamorma. Klaro na kayo ba? Madagit siya. Sus, paita ba ng online class? Uy, maapuro na deres kalupihan, pinangitag signal. Sus, paita. Guol pa ko kay kung di ko ni mapas karon. Pwede kong makuan ani? Pwede kong mahagbong aning subjika? Maitag, sa insaktong tao ta mahagbong kay wala siya problema ba? Ay, miga. Ay. Nansan yung silingan ay. Nagkasiksi na ang kagwayo lagi. Kuan, kanang... Ako sa makadiri, oy. Mangita ko og signal kay naalagi may kanang ba nga report gani nga inig-send na mo karon pro sa balay wa signal mo abot ko deres kalubihan kay hadlo kong mahagbong ba. Ay hadlo ka mahagbong pero aray ka na ko mahagbong. Sigurado jud kang di ka mapiang. Bola lang yan. Ay dambot nimo oy. Kita ba dugay to silingan no pero kabantay ba ka nanguyab jud nimo. Oo wala bitaw ay nga man nga. Di medyo gwapo man ta sa gamay. Kay kung kuan pa na siya kana kaning kung mangga pagit na siya. Oo. Gipahinog pa na daan ba? Pahinog daan usa. Para maangkon nako ang kana ganing imong matamis nga pagsugot. Oh, sabi ako saya oy. Abi nimo no. Pila na kababay ang nangagi sa ko mga kamot. Oh, kana kay bawo jud ko ana. Pero ko ana. Sila wa magdugay. Okay bawo sa ko ana pod. Kay abi nimo no. Mo seryoso lang ko babay basta mao jud gipitik sa akong dughan ug sa akong kasing-kasing. Ano sa gipitik pagkalaom biyan ba? So na hugot na balak. Oy di man. Minana ka importante nako kung imo kong sugton. Ako? Yes. Hello. Ngano sa kadugay ngano karon pamantaw ka nagparamdam oy nga kibaw na ba nga dugay sabi ako nagpaabot pero kining babae tag di jud ta ka-express atong feelings dayon maghuwat patag kanos ata. Oy saya. Abi nimo no. Just ko kibaw lang jud kag unsa jud ko pagkatao makita pud sa pamorma ba. Abi nimo daghan kay kong kwarta. Oh. Ay, halata. Hindi ta. Nakagay kong kwartas mo Di maka kanang mga sinsiyo. Tag piso, tag 5, tag 10, tag 20 kanang mga sinsiyo. Isabod ra ko na sa among mga manok. Oh, graagod aso. Kana that means nga makabuhi jud kanako kung sugton ti ka. Yes. Oh. Nanay point. Yeah. Ang uban namong kwarta kanang tag 50 mga pinapil. 50, 100, 500, 1,000. Na. Unsa Ihaling ra ko na ko maglungag mi. Ihaling ra? Yes, of course na. Amo ada ginuton kaayo na po sa inyo ihaling gamo nang kapili mo nang liban pero min anak ko kadato. Karon pud ko nakibaw kay sa akong panan dili lagi mo hambog giro no ganang simple lagi kaayo mo pero portahan day kay mo. Karon nakibaw. Bantay ka. Na ako helicopter sa mua. Ha? Oo, ko bantay lagi. Aw ka bantay gipalatayan man ako og kana ganing batong. Amo rin namin dikang tanong mabatong sa inyo ha. Kaya ang batong tambok na siya basta mulatay na sa ari sa helicopter. Inana de ay. Now I know. Inana ko kadato. Sa mo imo kong sugton. Kutob sa imong pangayoon. Ako na ihatag mo. Kung iyong kag papalit kag mga sakyanan. Ako nang buhaton tungod lang nimo. Pertihan nindot tagod na sa pilain na pilain. Sa pilain ikapanghambog nimo nga rin ako. Pakaslanti ka sa tanang simbahan. Oh, gura tanang simbahan jud. Sure ka? Sure. Tanang simbahan jud. Unsa pa? Ako kadato. Oh, unsa pa na pilain? Aw, bisig unsa imong pangayoon akong mahatag. Aw, sige. Imong mahatag. Una kung moingon ko nga magpatuli ka, mahatag na nimo. Mao na diha. Kung tubro ka sa panghambog, bla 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 diri, bla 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 dito himan-himan. Wa di kay tuloy pisot kang dako. Oy, wala unsaon ta man imong kwarta kung di ko malipay sa anak kay pisot man na. Gala ka. Paita. Pag sige lang magpatuli ra sa kuugma.